Uy, hello mga kakigol, kumusta? Uy, nakiasan mo mga kakigol. Mga rib diri sa New Town, so ayan mo new ba yun siya. So ayan mo langoy-langoy dito sila sa swimming pool. Ako yog ako misi si Ate Lisa Hello, ninyo mga mga kigol. Akong apo si Dudong Naki ug si Inday Yoshine. Hello! Oh, maligo dito mga kakigol. Daghan mi gauna lang sila dito kay alain mga mo kubit dito. So, salamat kay mga kakigol ha. Thank you kayo. Sige, Ah, bye. bye-bye. Lakaw sa mi mga Ang kami kakigol. kagigol. Thank you, thank you. Nagbasa na, nagbasa na yun, nagbasa na, nagbasa na yun, nagbasa na, nagbasa na yun, nagbasa ang kamot kay kinagon ang iyang gikumot. Lisa! Oy! Ay! Ay, uy! Nagbasa na, nagbasa na yun, nagbasa na, nagbasa na yun. Uy, yung tinatuloy ko. May ito'y komporting isuga, pinalangga sa akong asawa. Adlaw gabi ihapyuro niya, ugay-ugayon o gitikon pa. Usahay pod mag-away sila, kay masakitan kining ituya. Tuok-tuok kon manggod niya, mabanghagan ang akong asawa. Tuok-tuok kon manggod niya, mabanghagan ang akong asawa. Ito'y, ito'y, ayaw gyud pagbinugoy. Ito'y, ito'y, kitaray maghugoy-hugoy. Ito'y, ito'y, ayaw gyud paglumoy-lumoy. Ito'y, ito'y, pirmi ka lang ito'y. Pile ko mga dudote. Baka may ginamo. Na saging. Saging mga kigulo. Nga. Pansit gamay. Ari taon ni. Nga, 24 big book mga kigulo. Ganan. Thank you mga kigulo ha. Salamat kayo. Hi mga katigol, good morning nyo tanan. Ya, ni atay kaduhang adlaw sa moang pag-abot dinhi sa New Town. Ya, nga unta mga katigol, murag sa iyong kabuntagon, kabuntagon nga way adlaw kung kay dunay mga weather disturbance sa Luzon nga gingalag guryo or guring ba to? Sama ko eh. Ay paglulod ko. Mga untang ginamot, mga katigo. Ang mga katigo, mga mong sudan ron na ay Asa yun, makita di ba ninyo? Di na lang nagsulti. Kita naman mo mga kakigol. Nga, salamat tayo sa tanang mga subscribe na mong Ate Lisa. Hi, Ate Lisa. Ay, papaalan. Ha? Hindi ka Ate Lisa, ha? Ang buhaton ka rin mga kakigol kay ligo-ligo sa mga dagat kay gabi eh, nag swimming man eh. Nga, swimming pool. Ligo ta dagat niya. Turun tayo dito. Nya. Kasi di makadakot kag ukoy. Ug gani ko nangandoy mga kakigol nga kadakot kog ukoy bro, agi ukoy eh. Gigug siya sa una, totalisay. Ukoy! Dungas! Wag yun eh. Yung tinuod ukoy-ukoy mga kakigol. Totoo lang. So salamat kayo ha. Sa tanang mga subscribers, salamat kayo. Ang mga ni-follow, salamat kayo. Lord, thank you sa laing kabuntagon ng imong gipambit, Lord. Mga Mary, salamat sa mga pag. Thank you mga kakigol. Ako'y pobreng alindahaw. Saho, yohoy, gianod-anod. Nangitaog kapanibaan. Ahay, sa tanaman ug sa mga kabulakan. Solo! Kung ako ang papilion Unsa man? sa kasal o taban-taban, Asa man ka? gusto ko ang taban-taban, kay way gasto ang ginikanan. Mao ba? Sa kasal may lohod-lohod, sa taban-taban may gojod-gojod. Gusto ko ang taban-taban, kay way gasto atong ginikanan. Ikaw, pre! Kung ako ang papilion Iba ni, pre. sa hotel ug sa motel. Asa mo ka, Noy? Gusto ko ang sa motel Aha. kay mugahi ang atong tiil. Aw di ay! Sa hotel mo check-in ka pa. Aha. Sa motel mo diretso ka na. Aha. Gusto ko ang sa motel kay mo kurog laki pa nga atong abil. Solo! Kung ako ang papilion sa kasagingan o kamaisan, Kalma lang, kalma lang. gusto ko. Hi mga kakigol! Pasalamatan ako at ng mga subscriber nato. Thank you gyud kayo sa tanan nga ni-follow nato. Salamat kayo niya. Sa tanan po nga mga tao nga mitabang nato, labi na gyud ang Happy Mart, Juan Luna, Kulong Tabuno, Kumandawi. Mabao gyud kanunay ang mutabang nato sa atong ipanghatag sa ato ang mga kaigsuonang mga kakigol nga basta kutob sa ato ang matabangan, ato gyud tabangan. Thank you kayo, salamat kayo Lord, salamat kayo Mama Mary, salamat sa mga pagampo. God bless.